Okay, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga gala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Kisis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw karon nga 26 Biyernes Biyernes na mga higala. Pastilan no dali ra gyud kayong tiyempo mga higala no dili madugay Hulyo na pod no. So mga adlaw mga higala piyesta sa kining unsa ba itong kalugma Immaculate Heart of Mary no, Immaculada Concepcion no? So mga adlaw karong adlaw may higala adlaw karon nga Biyernes ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagan pero ato day nga timbayaon ug mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, may hapon Father, o nga manusab ang atong talahorong obispo, may hapon Bishop, no? Nahala, no? So, ang atong ako pa dahil mga kaubanan ng mga pari sa Diocese of Dumaguete. Apil po din na sa kuwan, isla sa kining Siquijor, of course, do, kaya ang isla sa Siquijor, ang dasimbahan din ha, membro man sa kuwan. Diocese of Dumaguete. Region 18 gudta. Region 18 gudta, no? Negros Island region. Apil. Kini kong Siquijor sa una mahigala sigon kung wala ko na sayo. Kung sa bata pa ko akong mahinumduman, kuan membro ni sa Negros Island, Gapon. Kay kuan man ni part man ni sa Negros Oriental, no? So muna nga mora siguro tigi kuha ang base nga gitawag nato og Region Island region. Asa na? Negros Island region kay kung kay giila ra gyud gihapon ang kinibitang isla sa Siquijor nga parte ra gyud gihapon sa Negros. Dili kita magbulag na laman ani no mga Siquijornons no kay ang dapat gyud unta ana lain lang wala tana Siquijor and Negros Islands region ano dato Siquijor and Negros Islands region or Negros and Siquijor Islands region nya kay gibalik man tong sa una nga ang kining Siquijor parte sa Negros. So muna nga na himo na gid hinoon nga ang Siquijor o ang Negros usara no muna Negros Island region ayan no hala no okay naman po na wala man ay problema kay sa diocese po Dumaguete apil na po gihapon ang Siquijor no ari tamang ako na yung timbayaon ug may buto nga ako mga classmates ginan nato malimtan mo hingala no malimtan pa kuan paniudto kay sa akong mga pinalanggang classmates no si Padre Obing Masyon dinha sa kining Dawid si Father Tony Tonton Arnaiz diha sa may kuan sa may kining diha sa may kanang Batinggil o nga manusa dinha sa may unsa paman dinha sa may San Juan no si Father Dami Heramis okay no Father Dam kumusta naman ka dyan sa isla no kamauna kang munisikihod nun no? Wajak raon ako gananganda yung kong ma-assign din na pero wag yung kong ma-assign no? Sige na kasi na makaan na magyapong kong Siquijor kaya ako na yung tingog maabot man din na sa Siquijor ala daw may mundo na kanatong tanan mga higala naghinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas no ari na ta mga higala sa kining CBCP News ang Catholic Education Association program no kining or SIAP no pushes holistic education reform after school violence no matod pa sa mga kadakuan sa SIAP strengthen yun ang karakter no kana bitaw dili lang ka purely academics ra gyud ang mga eskwelahan kung dili i-inject yun mostly ang karakter no kay importante kay na siya. Balita ang gikan sa Vatican, church leaders gather in Rome to prepare for Synod Assemblies 2027-28 no sa ito pa grabe na gyud ang pagpanganda mga higala no alang sa Synod
2027, 2028. No, karon wa na nangandam na ang kanang mga church leaders. Dala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Aboy no, arita mga higala, arita sa pamangga higala ha, kaya warang na ako'y nalimtan. Ako'y nalimtan. Okay no, so padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Boy no, ari kita sa ato ang kining ari kita sa ato nga saint of the day. Boy no, kumusta di ay no ang ato ang mga kaigsuunan nga mga kaparian dinha sa isla sa Bohol no. Kumusta naman yung taon ako mga kuwan na si Buboy Villapas no. Boboy Villapas ug dugan pang uban nato nga mga kuan din na dinapod sa kuan akong classmate gihapon no dinha sa may kining Maasin no. Kumusta naman sila si Father kuan kining si Father Samuel Papa si Father Samuel Papa, si Father Dodong Cordobes. Kumusta naman no? Aboy nung higala no ang ato akarong Santos mausi kinsa man San Anselmo. Aboy no kini si San Anselmo mahigala usa kini siya ka Carthusian monk unya nahimong obispo. Unya matud pa iya gyud nga gidepindihan ang papal authority o si Kuan San Anselmo nataw siya na itong 1187 sa Castillo dito sa Savoy, France. So siya siya kakuan niya, he was ordained priest and become a bishop. Nya usag yun sa iyahang mga gihimo mga higala nga dako kay gikatabang sa simbahan. Maugyod ang pagpanalipod sa authority of the Pope, no, Roman Pontiff. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Anselmo. Okay, no? San Anselmo. Hala, no? Panayon ta mga galas. Kumusta naman dahil sa may kining mga kaigsuunan nato sa dinha sa mga mga kaparokyahan, no? Dinha sa may Kanlaon, no? Sa kanang sang Kanlaon hinuon ko na siya, no? Kining kuha na siya kanang Diocese of San Carlos, no? Muna si kinalayuan, no? Ako ning nahisgutan mahigala kay nagproblema gini sila sa Mount Kanlaon karon no kay madiyo madungga na lamang nato nga muna no nibuga na pud og kining bagang aso no mga pyroclastic materials no so muna no nya labi na karon no nga medyo ulan-ulan ato pong daing timbayaon ang atong mga kaigsuunan nga naa karon dinha sa kabukiran. Di pa na ta ha. Lipay na ta kay sige na ang gaulan na uli-ulian na ang mga tubo hingala no kining tubo mao gini tanom nga nagkinahanglan gyud og daghang tubig igo ra sad dili gyud pud katong maghulom na gyud sa tubig mura nagnahimo na pud hinuon bang kana humay no kanang tubo labi na kanang mga buntod-buntod ug jutay unya igo-igo ra ang ulan sa malambog kinagmayo naman nga karon murag igo-igo pa man ang ulan na may bagyo pero murag dili jud ingon dili jud yung kusog kayo no so muna nga palipay ra sad ta kay nagrasyahan na putas Ginoo ug kining gitawag nato og mga kuan kanang grasya sa ulan. Ayan no. Nahala no may mudto na kanatong tanan nagidaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Sabi no aron na ta sa ato ang topiko ang atong topic. No, ang atong topic karon ako man jud ko kay mga higala kini bitang Marian devotee man jud ko. Ka si Mama Mary jud ko mahigala no muna nga si Mama Mary good no mao gini nakatabang gini sa daghang kayong mga suliran nga ako natubagan sakit sa lawas sakit sa daghang kayo no ako ra gyud tang mahimo labi na kung mag-inusara ra kas kumbinto kay wala kay kauban sa kami ingon jud ka ma'am tabangi taon ko ma'am kuan ba kanang kana bitang kaluoy sa Ginoo na ayo ra sa din taon ko no kaming mga pare dili ba may parehos mahigala og
pamilyado nga doon natin mga anak, doon na po tayo mga doon natin kapika sa kinabuhi. Kami mga pare, ug doon na mga sakit-sakit sa lawas, kay wag gitaon ni matawag dayon gyud. Ako ang matawag ginako si Mama Mary ra gyud, ma tabangi ko man, maayo ra man gyud po ko. Munang dako kay akong pagpasalamat sa mahal nga Birhen, no? Dibuto gyud ko kayo. No, karon kining ang atong topic karon, the role of Mama Mary in salvation history. Unsa man gyud ang papel ni Mama Mary sa salvation history. Okay, no? Moto pa, Mary is recognized by in Catholicism, alang ka natong mga Katoliko, si Mama Mary, we recognized her, no, as the Mother of God. Mugi na, no? Mugi na nga tuag yung kanang gitawag na itong gibarugan. Isip si Kristi kanabitaw si Mama Mary inahan gyud ni Kristo. Unya kay si Kristo mao man lagi ang lawas ni Kristo, mao man lagi ang simbahan kay mo man na, no? The church is the mystical body of Christ. So si Mama Mary ato gyud pong inahan, gawas pa sa daghang kayong mga teksto sa Biblia nga si Mama Mary kuan kanang gitawag og kanang nibilin, gibilin siyang pugtong anak karikanato aron mahimo niyang inahan, no? So wala, no? Pero atong hisgutan karon, role of Mama Mary in salvation history. Of course, we Catholics, kitang mga Katoliko, nag-ilag yun kang Mama Mary isip inahan sa Dios, no? Kaya doon na may mabasa nato sa kining Lucas kapitulo 1 bersikulo 43 at sa 44. Pagkadako sa akong kalipay nga ang tanan nga ang inahan, pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong isabak. Ang resulta ni ana mao si Santa Isabel, sa dihang gibisitahan siya ni Mama Mary. O gani si San Juan Bautista nga gisabak pa natong higayuna, milukso sa kalipay. Gilaliman bayaka. Doon niya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 31 sa 35, ang Anghel Gabriel nagkanayon ngadto kang Mama Mary, ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki, ug nganlan siya Jesus, mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing ganghanan. Sa ato pa kayang iyang anak Dios ba ang iyang matud pa diri, no? Ang iyang anak, no, ang tawgon siya nga anak sa Dios. At kay anak sa Dios, Dios po, alang-alang, no? Unya nga labing halang doon, no? Sa ato pa si Mama Mary, inahan ato yung giilangan nasad. Kanang uban nga mga relihiyon nga dili gid sila mo ila kang Mama Mary nga inahan sa Dios, inyo ra pud na, dili lang ta maglalay sana, no? Kay unsaon mo na magpasabot, di man gyud mo muto kay para ninyo si Mama Mary, mao ka na, tao ra gyud, anong tahuron man, nga tao ra man, dili man po na siya Dios, nga anong atong pangayuan man ng ginabang, nga Dios na magyo atong gisaligan, kamugod, dili naman ta maglalis ana, nga anong ato magulang lalisan, nga kining gitawag og ang pagtuo man na, dili man na nga ipasiatab ang pagtuo, kung sa imong pagtuo, di mo ra po na, no? Unya sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4, apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan, ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Sa ito pa, klaro niyo ko. So, being the mother of Jesus, no? Being the mother of Jesus, isip inahan ni Kristo, no? Si Mama Mary, giilapod nato nga inahan sa Dios. Kay si Kristo, alang ka natong Katoliko, Dios man. Ang uban nga dili mo ila kang Kristo nga Dios, nadaghan na dili mo ila nga tao ra gyud kuno si Kristo, wala tay mahimo ana. Inyo man na, pero alang ka namong mga Katoliko, si Mama Mary inahan sa Dios, kay ang ihang anak nga si Jesus, Dios man, one of the three persons in one God. Niya, si Mama Mary played a special role in salvation history. Bisan tanaw nato sa salvation history, dako gyud kay sa gikatabang alang sa kaluwasan sa mga tao. When she accepted the offer of becoming the mother of the Savior, who is Jesus, no? Kay sa dihang gidawat niya ang iyahang papel isip mahimong inahan ni Jesus, no? Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38 siya nagkanayon, miingon si Maria,
sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Nga sa ato pa si Mama Mary gisugda niya, no? Gisugda niya ang iyahang papel sa pagluwas sa katawhan sa diha nga iyang gidawat ng iyang tahas nga mamahimo siyang inahan ni Jesus nga Diyos. Ayan, no? Kunya mahitabo unta kanako ang imong gisulti. O kining mao nga tahas ni Mama Mary, isip inahan sa Dios ug atong inahan, no? Kay si Kristo man lagi, no? Diyos man lagi to. Unya kay ang lawas mistiko ni Kristo mao man ang simbahan nga sa ato pa si Mama Mary atong inahan. Ug kini kanunay gyud nga gituman kining mao nga katungdanan sa mahal nga birhen, iya gining gituman sa diha nga nagmatay ang iyang anak dito sa krus ug sa diha nga nabanhaw na ikani sa katulo ka adlaw. Ug gani ang matud pa si Mama Mary maoy intercessors nato kay nahitabo ba na didto sa kasal sa Kana nga diin adunay nagpumbira nga nagkinahanglan og panabang. Nya si Mama Mary automatic wala na siya ingon nga nangwan pa kana bitaw na nagpaabot pa nga ingnon kung dili pagkakita giniya nga kanang dako kay talabangon ang atong katong tagtungod sa kasal, automatic yun si Mama Mary, wala na daghan pang istorya, no? Ang iyang gihimo mao nga iya gyudayon nga gitabangan iyang gihangyo iyang anak, no? Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 11, no? Nga si Mama Mary nitabang gyud, no? Nitabang gyud siya sa iyang sa katawhan pinaagi sa paghangyo niya sa iyang anak, no? Muna, the intercession of Mary is a Christian practice most prominent in Catholic and Orthodox traditions, no? Unya, where the believers ask the Virgin Mary to pray to God in their behalf. It is rooted in the belief that as the mother of Jesus, she holds a powerful, compassionate rule in heaven. Kay inahan man lagi siya ni Jesus. Unya, si Jesus usaman ka Dios, one of the persons in one God. So si Mama Mary nahimo usab nga inahan sa Dios. And even up to now, no? Even up to now si Mama Mary kanunay gyud nagpakita nga siya inahan sa Dios. Unya kay ang simbahan lagi mauman ang lawas mistiko ni Kristo dinhi sa kalibutan. So nahimo pud siya nato nga ato ang inahan, no? Gani sa matag sa daghang mga higayon, libo-libo ka mga matud pa apparitions or kanang mga milagro nga nagpakita ang mahal nga birhen. Pero ang simbahan kuan man lagi dili man ta ingon nga dinalian puta kaayo gyud nga mo ilada yun nga kining gihimo ni Mama ni kuan mo milagro gini wala magkuan kita ang atong giila dili kay daghan sa gatusan ka mga higayon nga nagmilagro ang mahal nga birhen nagpakita kini apan pipilarang ang na-approve sa Vatican sa Holy See, no? Mga Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Guadalupe, daghan panguban daghan gani kayo nga mga matud pa giistudyuhan pa sa simbahan ko maubag yun. Sumunda nga ang rule ni Mama Mary usada ano siya mao ang nagampo, no? Where the believers ask the Virgin Mary to pray to God in their behalf, no? Dato pa usag yun, no? Si Mama Mary nga kining nagampo kita lang kanato. Unya lagi kay ang anak Diyos man. So muna nga si Mama Mary inahan gyud sa Dios ug ato pud nga inahan kay ang Dios nga giingon mao man ang ato ang Ginoong Jesucristo, one of the persons in the triune God, no? So muna nga mga laing relihiyon ay dili lang ta maglali sa ana. Kung unsay inyo kay mao ra po, kung unsay amo dili ra ta maghilabtanay kay lisod man na maghilabtanay ta kay di man gyud gihapon ta magdaog bisag unsaon pa natong lalis. Ang imong gituuhan maura man gyud, ang amo pong gituuhan maura pud gyud. Sa to pa wala tay mahimo ana, ano dili ra ta magsawayanay kay pareho sa matay gituuhan. Okay na? Abi no dinhi lang na sa takutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanatong Dios nga makagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon,
Pilipinas.